So hi guys, maayong hapon sa inyo diha. So Thursday day karon no, mang naghatod ko sa mga bata sa ilang kumon. So samtang gakuan ko diri, gahulat ko sa ilaha. So diri sa ako gatambay. So na agian man ni siya tao diri. So daghan mga tao kaagi o isa na to. So dili ta wala tay uwaw karon. So bisag tay tao, yaw-yaw ra gihapon. So na ang PB ko may dura na siya dire. Magian ra na namo pag magsimba mi sa Victory Makati. So yan. Victory Makati ay alfala na siya o dura na sa among simbahan. So dihara man na siya o kanang di sa Ayala Avenue. So kuan na siya. Lapos-lapos naman good oy kay kining Makati. Kuan man pwede man ka maglakaw-lakaw ra diri oy, dili na ka maggamit og sakyanan. Kuan lang ba, mag-walk lang, walk in, walk. Nalimot na hinon ko sa akong isulti kay naghan man gud kay tao diri oy gaagi. So taga-kuan na nagahulat lang ko ba na wala kayo tao nagaagi pa saka ko magyaw-yaw kay gatan-aw man gud sila. Oy kamala ka lang gud yun. Tanaw-tanaw man na sila, no? Babidyo ra kay ko diri o diri man siya sa De La Rosa. So kuan na Legazpi na ay si Castro. So yan. Sa una di ay diri sa Rada. So sa old namo na old namo na home ba diri sa Rada Street. So nagbalhin ra man mi sa Dabicon Amorsolo, Mauto. So dura man ni siya diri dito sa Dabicon ana. So ang Greenbelt Malakaw ra po diri. Ang SM Makati Malakaw ra po. So Glorieta Malakaw ra po. So diha lang na sa Pikas ang PBCom na imong ginaingon. So Mauto, daghan tawo. So, katambay-tambay sa ako diri no kay ginahulat ako ang mga bata kung kanos na sila mugawas ba. Siguro mga 3:45 mugawas na sila. So karon nasa kumon sa sila, naga-answer silang math nila. So, medyo nalisura na ganito si Ara sa iyang kumon kay medyo pahirap ng pahirap habang patagal ng patagal yung kumon. Para mas tumalino sila sa math, ganon. Daghan tao gaagi ba? So, pasagdan na lang natin mga tao gaagi kay ana ba jud no, daghan kay tao gaagi. Tapos agian ko na siya diri sakyanan. Oo. Yan na po yung mga tree ana. So, lang jud. Fresh man gud ang hangin dire. Tan-aw na sad. Tagaagi ninyo diri, tan-aw jud mo na ako ngano, gwapa ko, mga tan-aw jud mo na ako. Siyempre gwapa jud ko, mga tan-aw jud mo, charot. So yan. O di ba? Katawa ra ta. Kunwari daw wala ta na ulaw, charot. Pero kaulaw ba ya oy? Unya lakawon ra man namo ang paan Legazpi Park pagtambay mi diha magdula-dula sa mga bata unya. So yon, nasa trabaho day ko karon. Obvious naman nasa trabaho ko. Gahulat ko sa mga bata kung kanos na sila magawas. Samtang ako hulat-hulat ra ko diri no. Pa-fresh yung air ba. Kasi ang fresh ng air dito. So yon, ang sarap ng hangin. Tapos agyan pa yung tao. Balik-balik na ako istorya. Nana sa daghang tao na maagi. Anya, babay na. Kapit naman human ang video.